Wala si Pops. Tara. Wala nga di naman wala. Wala ang internet kang totoo. Master kaya na mo. Sabay. Delikado. Lain na siya mawala ng internet kay ibalira ba? Ibalik pansak. Bali ang kan modem. Yung concept ana kay kuan kana mura ra ka ng lamaton mo daw kay balian sa nina. Ibali ni ang pansak ba eh. Ang power dito sa kuan. Naiwan spot up. RJ po. Na. Apa daw? Dua ka team. Ama naman. Ah, okay. Dito Left. Tuo ta. Uslan. One squad, dua. 3, 2. Dari ko. Dire ko last. Punit lag po sila fights na. Patay na sila ito. Ang mga gihana na rin. Hindi ka ground. Way bag. Way scope. Okay. Fights kaya po. Way problema. React na rin. Ako check pa dala. Na Sa taas. Need ko best. Vertical o check pad akong dala. Sinid. Oh, Ako, check pad pads. vertical. Fights. Okay. Duha na yung ka vertical, duha ka vertical. Check pad ako, check pad. Chicks. Sipap. Chicks pad. Ay, abantay, doon lang sila. Pupush ng isa ka group. Duha ka check pad adres ako. Kami na lang mo doon na. Okay. Pa. May mini dito. Naraman sila sa tabok. Murag na dari bay. Namoy vision nila. Na. Hindi. Vertical tops. Check pad sa ko. Knock sa. Nice. Siya na visual sana. Mark Tapos ko ako. pa. Vertical o check pad. May times 3 dun, Pops. Second floor. Ha? Eh. Sige, akat ka. Naka na. Down. May nakisa. Yun. Kita mo na. Kita nyo? Diyan no? Hindi ko makita. Gumapang. Sa May broken wall. gumapang dyan. Oo. May gumapang dyan. Pakituluyan. Ultra di ba galihok niya? Ultra gini mo. Kara. Kita niyo mo? Gibalik. Wala na gipik. Nagihilo. Kanyo, kana gilo. Naghil dia. Kita mo? Di na ako makita ba yatot. Nakatago swol. Napanin na yung push to isa. Lagi. Naugo na ba? Nauga be. Kaya ako Dario di makita Ako na times 3 dire. Isa times 3. Nak na pod. Wala down. Tara push. Dapat mo push dito dul. Nak isa. Banda na sa left. Ani markin ako. Mark straight kayo west. Naga ng uban. Ano sila? Balik. To pa isaw. Nak isa. Ano na. Kalaban sila. Oy mamatay Push. bay. Tara. Di Dito ka sa- kapatay bay. Nasa church. Patay na ako isa. Nasa church ang isaw. Buhi pa. Kalaban sila. Yan lang. Backupi si Poch ito. Ay, Wala nahilang lang buang oh. Nasa church, padulong oh. Bago lang ginagambak. Nahil pagid ba
Lagi, nakadagan. Padre, oh. Bantay, bantay ha. Yatot. Nasa third floor. Ay, naigo si Jarek. Lagi. Di sila friends. Ako dito sa tungod bro. Dapit, dapit. Kato yung mong Naiga push ato, naiga push. Naiga push. Bantay bro, bantay bro. Sige na. Naiga push sama. Ano ko sa... Sa ground na, ada? Wala day, wala. Man to siya. Turaw. Para dire sa buwa. Isa. Di wala nak day. Sara. Hit once lang. Visual. Nak, wey. Visual. Ito, last floor. Marco. Building Marco. Na-hit ko na eh. Mamatay ka ko dari kung mamba ko. Luwas ako, Paps. Ako mamatay ko, Paps. Nanada, i-push na? Mamba ko, Paps. Pero luwas ako, ha? Luwas ako, ha? Okay. 1, 2. Iya, mak. Iya, Nakit ko na. Last one. Nako sa taas. Ano yun po? Niambak ko kagigan sa kuwan. Grabe ka daot na. Malapit na sila. Nasa north. Yung sila Oh, patay. kailangan ko na rin. Ingat, Good nakawan siya. plan. Ako sa babaw. Nay ko sa babaw. Grabe Kaya ka, ka flip na. Yung sige, tapos nagpangita sa ako sa taas. Tapos na-expect ko na yung mambak. Ya, mo push to dito kang GRX. Di sa ako to push. Dato siya rin do. Baba konti, baba. Nasa akong atbang. Kasi mo likod Paps. Gusto lang siya mo. Nasa likod. Walang go. Going sa mo Paps. Going sa mo Paps. Right. Diyan. Right mo. Ito, yan, nasa window, going window. Walang niya. Hindi pa na-down. Eh, shoot ka lang. Nice Paps. Smoke. Patay. Nice ka, Pop. Eh, shoot. Buhay pa. Punta ka sa smoke, bro. Yan Huwag si ka- Pop. Dili kasi yung... Dili kasi rush. Doon ako, bot ba? Or tao? Dili to bot. Tao. Lukso man. Tao to? Tao, gawok sa kay tao. Gawok man. Timingon nung din. Hinay sa kuan. Reflexes. Pahinay akong PC. Patao na SKS. Parang ano ya, awa ng circle, dagan na. Kani, most MP. Tao ba ka na eh? Kung sa sulod, bro, tugbot. Ano ba ka na? Nasa kilid, Ano bro. sila Pura tugbot. Bagot bot. sa to kadali kang king tao to. Kung naka-down sa ako, kang king tao to siya. Dead body. May ukoy to. Pero, pilotan bagit.
Tumban. Parang ilutan dito. Warning shot. May naka-vehicle sa gawas. Sports Yan car. na. Idalong ito. Aro. Nabay, Oo. Vest po. Ah, sila. Initag vest. Walk. Ibalik sila. Mawaway to. Unong ah. Ala, Dead ulo zone. bunta. Lahos man. Kala. Yun naman. Na. Ay, reels man. Lamig kayo silo no. Bro. Silo bro. Padulong sila sa ako. Klaro na nga nababso. Tara. O sila po. At mga bot, ang siguro ni... Wala gabon gitu. Iya agak itu. Nah bro, lihat bro. Coming dito. Nice ka bro. La, reload bro. Nice ka bro. Patay. Patay na nan. Grabe kaya kay JRX. Ito, napaksiyan naman sila, di ba? Oo, wala yung armor. Mana armor. Paksiyan na nila. Gracias ng JRX. O sila kabalo nga streamer na. Sila ka sa skilled. sambalan. Wala pa sila lot. Gipagbigyan bagay ni hunong pagigbusil mo. Ipasagdan. Gipabalos pa bitaw. Wala gyapon eh. Bugok lang ganyan sila. Balik sila. Sabi nila, isara. Gani na i-back up. Mo gid. Sampay na. Sige magpang mulutob. Gracias. Shut up and sit down.